demonstrate yun ang mga butang nga kakawangan ug si Kristo nga mao ang atong tinuod nga katagbawan. So karon mga igsoon, isgutan nato ang basahon sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 11 ngadto sa 24. Kini siya ang sambingay sa amahan nga nidawat sa iyang anak. So before ta mo sulod ani nga mensahe, ato sang basahon kung unsay sulod aning Lucas kapitulo 15 bersikulo 11 ngadto sa 24. Gingon dinhi mga igsoon, mga higala, sa bersikulo 11, ug niingon siya, dihay usa ka tawo nga dunay duha ka anak nga lalaki. Ug niingon sa amahan ang manghud kanila, amahan, ihatag na kanako ang bahin sa katigayunan nga maako, ug yapon-apod niya kanila ang iyang kabuhian. Ug wala madugay humaniadto sa nahipos na sa manghud nga anak ang tanang niyang butang, nipanaw siya sa layong nasod ug didto giusik-usikan ang iyang katigayunan ug pag kinabuhi nga mapatuyangon